What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. This is Buholano Vlogger. Kung bago pa ka diri sa kuang YouTube channel, please ko subscribe o please put ko pinduta ang notification bell para ma-notify ka sa akong mga padong na kong ipang-upload mga idol. So ato ang sugdan, ato ang kuan topic karon. Idol, good morning din ninyo. So karon mga idol, adlaw ron sa Miyerkules, December 2. So advance Merry Christmas sa inyo mga idol. 23 days na lang para Pasko na mga idol. So mga idol, na ato na sudah tong topic karon adlaw. So keep watching mga idol. Okay mga idol, sugdan na tong topic karon nga unsaon pag-save sa kwarta bisag ginagmay lang. So, importante ni mga idol na humanon nito ni akong video para may buwan nito nga unsaon. So sugdan na nato. Kaning mag-save sa kwarta mga idol, mo ni pinaka importante nga buhat nato. Kay kaning kwarta mga idol, dali ra nato doon. Unja mga idol, dugay na to kanang tigumon. So karong panahon na mga idol, dapat doon nang kuanta mga idol, mag sip ta kwarta para natay importanteng gamiton po kon. So natay ika nang kuha mga idol, like ngaron mga idol nga crisis na natay pandemya. So dapat ato di na to bisag piso mga idol, di na to usik-usikan na tong kwarta. So nga na idol, sunduga lang akong na agian nga buhaton ninyo. So first idol, ako idol nang basa na ako'y kwarta ng papel mga idol ng mga nakoy 20 pesos mga idol. Kung example ang idol nakoy 20 pesos, ipalit ko o nang sa prito ng idol ba nakoy sukli nga bisa 9 kundi 8. So kanang sobra mga idol, kanang mga piso, kanang mga 8 ako nang ihog sa kansiya. So di may buwan mga idol na karapalit na to, kanang mga sinsiyo karapalit na to maghugta. For example mga idol, nakay 100 ja nakagipalit ang kantidad og 50. So naibilin 50 nimo. So kanang imong 50 pesos napamay mapalitan na unsa kuan ra nimo, nakuan nimo bisag 30. So kanang 20 ihog nimo idol. So pagka ning sunod adlaw na idol, si kagugugan na maabot ang panahon ng idol na nakay gamito nun. So hindi kami mabawaan na mga idol na dako na rin ang tigom. Kaya katong tigom yung mga idol sa ako ang misis idol nang upalit din mga idol na may kwarta na may sinsiyo mabilin mga idol, kundi na may 20 kundi na may 50 ihog na namo. Then waray buwan mga idol, waray mga buwan, waray usa ka buwan mga idol nang nakatigomig kuan mga idol 938. So nang kuan sa mga idol nang gamit jo kayo idol nang kay katong nami mayroon nun
sa motor. So gamay naman ang puno-unon mga idol kay akong motor 1,000 naman ang binuwan. So gamay ra kung puno-unon mga idol. Kailangan mo may 938. So naluwas aga ng bayro na sa motor mga idol. So akong puno-unon naman mga idol mga 38, 40. Minus kumat mga idol. 40. So kuan mga idol. A few moments later. 60. 62 akong puno-unon mga idol. So gamay na lang mga idol nang ako ang puno sa mabayad sa motor kay resip-sip ng kwarta. So karong panahon na mga idol, dapat nga dili ta mag-usik sa tong kwarta kanang dapat to magsip-sip ta gamay. Bisag piso pa nga idol, importante na mga idol kay di to mibawan na mo kuan na idol mo daghan. Bisag 5 piso, G's 20, 50. So magsige kag hurbo na idol kay para adlaw sige magpalit. So naman jay masobra mga idol. Kanang sobra mga idol, pwede na nimo iho. Akan siya. Ihog na kan siya. Tigong mo na mga idol. So nang mabot sa panahon mga idol na nakigamiton nun. So example, pati cellphone nang mulaag ka. So naadyo kay kanang kada mga idol. Kaya naman kagi kanang tigom nga kwarta. Kay panangitan mga idol nga imong kwarta iurot nimo. So mangita pa magkagpaagi nga asa ka makuha kwarta para mo na igamit. So mangwarta pa kay idol, wa ka trabaho, mangubra pa ka. Ngita ka trabaho non. So bisan na kay trabaho mga idol, dapat ipon magsibsig ka mga idol. Kay sa panahon nga ug ulitaw pa ka karon, sa panahon nga magminyo na ka idol. So maka kuan ka mga idol kanang makapagama kagbay kay sukad sa pagulitaw nimo daghan na magkatigom. So kana laging wa ug di ko ano mga idol imo ra tong gitigom. So sukad sa pagulitaw nimo maninyo na ka. So dako kang matigom mga idol. Mo na mga idol na mas importante ang dili mas importante mga idol na magtigom ta kwarta bisag gamay ra. Sa piso pa na idol. So importante na mga idol. Duha na mong hog, ug piso-piso dos na. So apil naman ang kwenta mga idol. Ako mga idol nang namo ko bisyo mga idol. Musigarilyo man ko mga idol. Kanang kuan nang nakoy 20 pesos mga idol. So akong sigarilyo mga idol, Winston man to. Tag size mag Winston. So mupalit ko duha mga idol, 12 pesos na. So nakoy bilin nga 8 pesos. Munang akong sobra ako na ihog sa kansiya. So karon mga idol nang ako na pumigatigom ron kay mo na mong gibuhat ng pagtigom bisa ginagmayra na mga idol. Muna akong tambag mga idol ug namoy sobra-sobra. Ayaw ninyo musike kay kaning kwarta. Dumi mga idol na kaning kwarta. Dugay pangitaon dali doon muna yung dumi mga idol. So sa panahon karon mga idol dapat nga mag-inupok ta mga idol para dili ta malisod mga idol. I hope ko mga idol na nagustuhan niyo ni ako ang vlog karon ng para sa kuani mga idol na ako lang share nito ako ang kaagi mga idol nga giunsan ako pagtigong kwarta. So karon mga idol dako na pumigti ko mo ron kaloyan. So ayaw po mga idol nga giganahan mo rin ako ang vlog karon o bago pa ka diri sa ako ang YouTube channel mga idol. Ayaw kalimti nga pag-subscribe o ayaw po kalimti pinduta ang bell button para ma-notify ka sa mga padong na kong i-upload. Yun mga idol nang ako lang ingon mga idol nga bisag unsa pa nga problema mabot itong kinabuhi, bisag unsa pa nga kalamidad mabot sa ato so ato ang nang pagampo lang atong usog mga idol. So dumi mga idol na naay Ginoo nga tan-aw to kalingaw. So di tayo pasagdan
Then mga idol, always remember mga idol, the God is good all the time and all the time the God is good. So dinira ko tama na akong vlog mga idol. So maraming salamat ninyong tanan mga idol. Sorry, it's DJ.